Kapuya na ani, uy. Gusto ko nang bumitaw. Gusto ko nang bumitaw. Gusto ko nang bumitaw. Hey, hey. Ayaw pa ng puso. What? Gusto ko nang bumitaw. Oh. Gusto ko nang bumitaw. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Welcome back sa atong YouTube channel. Salamat kayo sa inyong padayon na pagsubaybay sa ato ang mga video. Sa bago pa nga ning nantaw ani nga video, ayaw kalimot sa pag-subscribe, pag-like, ug pag-share ug comment na pod para mailhan tika nga ikaw na nga nag-subscribe ug lantaw sa ato ang video. Og ayaw kalimti, ang Ginoo maayo kanako, ang Ginoo maayo kanimo, ang Ginoo maayo kanila ug ang Ginoo maayo kanatong tanan. Dili ko mapalaka kay kanunay kauban ka. Wow! Walay angay nga kahadlukan kay kanako. Nagtipi ka. Bisag kusukusuhon sa mga problema. Sa wow! Kalayo sa pagsulay. Iha kanimo, o Dios, may kadaugan ako. Amen. Nindulta kayo mudayeg si Ginoo eh. Magaanggaan jud ang ato ang pagbati sa tong kasing-kasing mag mga wala ang atong mga problema. Wow. Mudayeg sa Ginoo. Uli na ko. 2 hours later. Oh, wag kay pulos may ka. Sige lang kag lakaw-lakaw, sige lang kag balik-balik ka ng simba. Kay pulos nga pagkatawo. Oh, layas diri. Ayaw nagbalik diri. Lakaw na dito, dito na pagpuyo sa simbahan. Wala kay pulos. Mabuhi kung walay asawa. Ayaw ko pag-ingat. Layas. Aba. Sana may taon niya ako kinabuhi, oy. Imbis na nga lagad ko, gayo-ayo man hinuon ko. Kapuya na ani, oy. Gusto ko nang bumitaw. Gusto ko nang bumitaw. Gusto ko nang bumitaw. Hey, hey. Ayaw pa ng puso. What? Gusto ko nang bumitaw. Oh. Gusto ko nang bumitaw. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Hi, kumusta na pod ang imuhang kinabuhi karon? Ikaw ba tong nangalagad sa Ginoo nga nagdaig niya diha sa mga pag-awit? Nga ang pag-awit nimo sa iya hangtod karon imo ba nang nakinabuhi? Usahay mo lubad dayon ang atong kinabuhi sa mga natay daghang mga problema na puno na ta sa problema. Usahay ato nila yung dalong natong kinabuhi ngadto sa kalibutan nga moingon tag mo surrender na ta. Hinumdumi kung unsa imong giawit na pagdayeg sa Ginoo, himoa kini ug tumana kini kung mo makapalipay diha sa tubuhi a Dios. Dasig lang og padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Kaysa unahan, tagaan kanyag kadaugan. God bless. Thanks for watching. Subscribe.